Gitinguha sa mga pribado o pampublikong tunghaan sa Rehiyon 7 ang implementasyon sa absorptive placement sa probinsya sa Sugbo. Agig tubag sa problema sa pagsaka sa volume sa mga tinunan sa pampublikong tunghaan ug kakuwang sa mga classroom. Sa absorptive placement, muhatag og scholarship grants ang mga private school alang sa mga pipila ka mga tinunan gikan sa pampublikong tunghaan aron ma-decongest ang gidaghanon sa mga enrollees. Matod ni Leo Aberion, presidente sa Cebu Province Association of Private School Administration, nga tungod sa kamenos sa mga nagpa-enroll sa mga private schools ug daghan pa nga bakante nga mga classroom, dako kini nga tabang para sa pagtubag sa maong problema. Tungod niini ma-decongest na ang mga pampublikong tunghaan nga dili na gikinahanglan mo gasto ang gobyerno sa pagtukod sa mga classrooms, inay adto na lang sa mga private schools ihatag ang subsidy nga magamit sa operasyon. Mao na iyang usa sa mga proposal nga instead of building infrastructures kay gamay na mag-budget ron ang DepEd. So instead ihatag nila scholarship grant dito sa private school kay naa pa may available nga space, especially nga daghan yung na-transfer sa public schools during the pandemic. Dugang panaberyon nga gikinahanglan lang nga mopresentar og certification ang tinunan gikan sa pampublikong tunghaan nga dili na sila maakomodar tungod sa gidaghanon sa mga tinunan. Sa maong programa, gitan-aw kini nga dakong tabang sa Department of Education Cebu Province, ilabi na nga usa ka dakong problema mao ang classroom nga nangagubat tungod sa pagkaigo sa bagyong Odette niadtong Disyembre. Base sa talaan sa DepEd Cebu Province, adunay 7 ka pribadong tunghaan ang temporaryo nga nagsirado sa school year 2022-2023 tungod sa pagmenos sa enrollees. Apan giklaro sa buhatan sa edukasyon nga dili pa mapatuman ang maong lakang hangtod wala pay kamanduan gikan sa uluhan nga buhatan sa DepEd. Subay niini si Cebu Province Division Superintendent Dr. Marilyn Andales, miasoy nga buot sab nila nga tabangan ang mga pribadong tunghaan nga makabangon pagbalik kinsa na nga igo sa pandemya ug trahedya. President sa association, man to kun na ay excess adto na sa private school. Explain nga na ay certification nga we could not anymore accommodate these learners, so mao to ato sa private school, so mao to po ilahang basis for funding no sa ato ang government. Apan sa lungsod sa Compostela, adunay pribadong tunghaan nga naobserbahan ang pagsaka sa enrollees. Matod ni Dr. Greenville Solon, ang school directress sa Green Rose Center for Academe, gikan sa 600 ka mga tinunan ni adtong 2019, karon anaa na sa dulan 1,300 na ang nagpa-enroll. Kinatungod sa lain-laing pamaagi sa pagtudlo sa maestra ngadto silang mga tinunan sama sa mobile teaching. So, kanang creativity and then do the marketing and siguro we offer different modalities. So, wala lang mini focus on the module. We have the online SAD na modality. We have the homeschooling wherein we train the parents to handle their kids. So, sila ay nag-teacher sila mga bata. We call them as parent as a teacher. And likewise, we conceptualize that usa ka modality. We call it a mobile teacher, wherein ang mga teacher mao'y mo visit dito sa balay sa bata and conduct the classes for 3 to 4 hours. Kasamtangan adunay kapin 200 ka mga rehistradong pribadong tunghaan sa probinsya sa Sugbo. Kini si Sheriza Mioy alang sa My TV Cebu.